Are Des, turut na Des, mingawa ay. Wagi, sus, mingawa, tugnawa pa kay panahon. Are ba? Turut na. Nawa bitaw. Tugnawa ay. Wagi. Ay. Sus, grabe. Nawa eh. Bayad. Tiwana. Sige lang tagtanaw sa itong pangumangkong Koreana ni. Koreana. Yatis. Ano Koreana? Dani na Ay, Des. dali. Koreana. Mingawa daw eh. Mingaw kayo daw, pero malingaw kita ron daw. Di mo dyan ko'y kinintos dari. Kakwarta dyan ka, may mo gini. Basta makatagal ka sa akong tigmo. Mingaw. May nakay kinintos. Pero, kinintik mo na ako, makatagal ka, ayaw mo na niya ako kinintos. Sabay mga patagan. Basta makatagal lagi ka lagi. Kung sa sa akong tiyan. Oh, kasay yun. Ano na na? Iti klaro nga. Nga. Tinae yan ang sultae. Wala juga katagan, kinintos. Oh. Ikaw na ikaw taganin. Ha? Kinintos, basta makatagan ka, dili yun. Nga naman de nga. Masam de ay. Nga. Kaklaro nga ang sud. Ala. Bisag, kasi itagaan yun, basta makatagan ka, kinintos, oh. Kanon. Dili. Oh. Dili kanon. Oh. Sudan. Kababoy. Dili. Buwan. Di gyapon, di gyapon. Oh. Di dyan ka kwarta kinintos. Hapit na, daw na kayo. Buwan. Repulyo. Nagluto ka repulyo ka na. Kita-tika. Wala gyapon, di dyan ka kwarta yun. Hapit na, gamay na dyan kuwang. Ha? Duldoon na lang yun sa Maripolyo. Ha? Duldoon na lang yun. Kuan. Buwan na tuloy. Duldoon na kayo. Ha? Nilayo na on, doon na tatong Repolyo. Ano lang Repolyo? Bagibay. So doon gini pagjupin, doon na yun. Hapit na yun, kwarta gini kinintos lang do. Nagbati ka kang taong ganyan. Doon lang sa tamlot, pati na yun doon ha. Ha? Kwarta gini, kwarta, bitima gini kinintos na karon. Pakita ko na kinitos. Pakita ko. Kinintos. Para may bawan. Kinintos, doon na kayo, ki. Tukak-takan pa dyan. Oh. Doon lang dyan kayo. Kuan. Kining. Nagkaukakpan kay snack mo kanya. Nilayo na noon. Oh. Itong pagjupin, so Kay. doon lang itong pagjupin, so ang kuwan, doon sa kayo ito. Batong. O doon lang dyan kayo, hapit na dyan ka daw. Ibon ka dili. Tapos. Oh, Be. Ame haman be. doon lang kayo. Usa to? Pila sa kalibo na. Usa to, usa to yung magitogan? Batong. Doon lang dyan kayo. Ge, tagaan na. Mayong mo giniro kinintos, ge. Tagaan ba dyan? Kining. Ning. Kalbasa. Ito na, doon lang dyan kayo. Kapag ang ginito ba na, doon lang dyan kayo. Pakita ko kinitos. Usa kalibo. Be. Usa kalibo. Oh, sukli na ko daan. Di, doon lang dyan kayo ka. Kasi syot na. Sa to, kalbasa? Oo. Doon na dyan kayo, kahapit yung may mo na dyan eh. Gege, tagaan ba dyan? Basta di, kalbasa. Sa sunga sa tag-ano na. Unsa to? Batong, kalbasa. Unsa pa to? Repolyo? Bigbin. Bagyupin. Sus, hapit na gido. His ko titanan, kaya hapit na dyan. Sura po tag-ano na. Sige na kag-ingawa niya. Lagi doon lang dyan kayo. Makatagan dyan ka eh. Yeah. Doon na sa bagyupin. Oo. Doon na sa kalbasa. Oo. O doon sa repolyo. Bat! Gi, unsa pa dyan? Kita ka na tanan. Tag-ano na po. Si Arubin mo sa kanan, doon dyan kayo. Doon lang na dyan. Hapit gamay na dyan kikuha dyan. Doon lang dyan kayo. Ana lang dyan kayo. Barakusan lang dyan kalitok mo. Doon lang dyan kayo lagi sa taong sa to? Kuan. Kining. Oh no! Gito man agad ako nagluto ang gagandang repulyo. Yang anong di maripulyo ang susi mo tiyan? Hapit na dyan lagi. Doon lang dyan kayo sa polio. Kuan. Singa ning Doon na rin. lumayagan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayo. Kay dami na nulo yung ganyang isda lumayagan. Samot na kalayo. Bibi, klaro. Sama yung sura na ni Matiyan di ay nga. Usam ka. Ginatikan doon lang kayo sa to, batong, kalbasa, unsa tayo mga takan. Doon lang kayo eh. Usaman be, ye. Dito ko sa lubugan niya, doon ay tanong mga taong. Oh. Doon ay kalbasa. Doon ay repolyo. Oh. Ang tunga doon ay nangka. Ang ikaon. Nang kay mo kaon? Nangka ang suso. Kani mo eh. Ang wa sa sulsi mo tiyan, mao may imuhang ipasud. Buwang, pwede juga kena oh. Be, dai ako. Oh. Ako sabi.
Tag-ana sa kuno. Wala siya ka ano. Ano sa unsay mo abi? Tag-ana sad. Taga-na sa ako gina. Sa kalibo ko hatang mo. Ako sa kalibo ya tag. Oh, sa kalibo. Kana mo sa kalibo wa ko kakuha na pero tag-ana sad ko ah. Be. Ben sa man. Oh, tag-ana sad. Sus, daghan na kitig mo daw nga ako nang kitakan. Pero gini ko, makatagan ka, bilib ko nimo. Tigmo gani sa Amerikano English begito takanan ginako. Bilib ko nimo matagan na. Sige be, sama be. Usay suot kong bulsa. Kwarta. Ah. Di kakatag ano? Kwarta gud. Kwarta unsa tayo? Wa kakatagan. Oh. Na pa ikon. Wa katagan lagi. Asensiyo. Wa di isa. Sige. Unsa tayo kanang Tagan na. klaro ka duplicate Sa kalibo. duplicate na luto. Samot di kakatagan. Wa gyapon. Usa kalibo ko hatang nimo. Usa kalibo. Grabe. Sa suot mo bulsa? Oh. Unsa to ang imong tigmo? Unsa suot mo bulsa? Oh, usay suot kong bulsa. Oh. Kuan. Eh. Unsa may suot sa bulsa mo ina ko dito kagikan sa tabuan mo siguro adobo so. Kini ba wa? Oh, usay suot kong bulsa lagi. Nagit plastic. Yo, di ina plastic. Klaro kayo. Ano ba di ito ka siguro sa suot sa bulsa yun. Tagan na. Kung makatagan ka, sa kalibo na yun. Kaya tapas lang sa kuda. Kining matagan na nini mo, sigurado, sa kalibo yung kahatag mo, Isa jud ko ano? pakyaw ko kung hapon. Ha? Nakapakyaw ko hapon kung hagbaboy. Tagaan ko sa kong amo, kanang, kuan? Kanang, sa sintos, yan, nakaihaw po ko ganiha, 300. Ha, lagi kwarta lagi soda ng mong kuan lagi. Kwarta. Kwarta sa Tagan na. bulsa. Tagan na yun. Wala ka tagan. Kwarta plastic. Plastic o kuan. Mao ra gina kanang duplicate sa kuan. Kana, hapit-hapit na. Hapit-hapit na. Unsa pa Ticket yun? sa kuan. Oh. Ticket Hapit-hapit na. sa ticket sa kuan loto. Unsa pa yun? Wa pa yun katagan. Mao lagi sinsiyo lagi. Ha? Sinsiyo. Di. Oh? Wa, gede, yes, siya, gede. Ya. Unsa ka no? Oh. Surrender po ko lisura. Lisod sa. Uso ka kabantay lighter. Oh. Abi tawa. Sini na ibong ko ni mo kita. Ang wa sa susunod mo ay may susunod. Kansa. Lighter, gagwa ka katagan o sa suot kong Wa bulsa. man ba ko ay wa jud ko katakan gyud.